Pero pag magsigi ganig away-away ang pamilya, samok ang pamilya, dili agadahan ang Dios niya na. Kaya dili ganahan ang Dios niya na layo ang mga panalangin. Kung layo ang mga panalangin, ang mahitabo sa pamilya, ginabisit-bisit. No? Pero unsa man ang sikreto, ingon sa Biblia, pagkanindot pagtan-aon, kung magpuyo, maghiusa sa pagpuyo ang mga magtinuohon. Sama kini sa igdidihog nga lana nga mahalon nga natulo o nat sa bungod ni Aaron. Diin ang Dios nagahatag og bendisyon ngadto sa pamilya nga nagkinabuhi nga malipayon. Atong tanawan ng awit isa sa dili pa ta mo ngadto sa atong usa ka study nga rito sa awit isa sa Sibuhano Salmo. Ayan. Salmo 133. Salmo 133. Ang sikreto aron ang Dios mo panalangin.